Tapos na ta guys. Kaluoy sa Ginoo. Ginunuan. Hello guys, good morning. Magandang buntag ako guys. So ang luto guys is ginataang munggus na ay kalabasa. So lamig ka dito sila guys. Ito guys kay kuan lagi sa ng nanay na hinadtos. Nahan ko sa lagi tindahan. Kuan so may aging kuan nga ako maninda, ako sila magtinda. Magtinda po guys sa tinda pag sila. Kuan ba so na guys, sorry po kanang ice candy. Sorry po sila ice candy. Undang po kog suroy, undang po sila suroy. Ano sa mga tao guys. Nabang kuan. Puno punta ba? No. Silang kay ako magid na sila mo palit sa ilang kagustuhan. So danaday ko kanisda guys kang hinatag ni Mrs. Erlyn. So kanisda pwede rin sa mo palit ka o kanang nakapakra ba niya mo na ito ipuli na ni. So palit ra ko guys so ako ngayon nga nakapak. So na ba na riaguan pabrika na president. Mga palit na naman kung mga nganin na guys mga nakakuan sa merkado ba kapupos yung mahal ka yung mga palitin guys sabi sobra ka mahal wala ay barato grabe yun iba may reklamo may iba dyan kuan pwede na ba 20 pwede na ba 20 pero pwede na dyan ang 20 guys sa pansit o butan pwede na pero mga karni-karni kasi pwede yung 20 pwede 25 kay ang kuan 50 man ang order na pwede half so gahang ko meron guys is kuan ka ng isantis na tawag diri sa Cebu kanang naay kuan siya naay dawan din sa pang sky mga customer sa mga customer guys dawan tani pansit na guys muli na ako mga suki tapos na ta first love ni Dante sweet kay sila yung gikutuhan ni Dante diba honey? Honey first love na ni Dante na sila yung anak kasi yung ilang anak namatay among gibuhi niya namatay si Dante kay heart rab na diri Imagine 10 times na siya murag hapit na ni siya diri sa balay mo puyo kun ning ruwan ni saban jud ko sa imong Papa Jerry. A few moments later. Guys, kung bati na ko tarong kuan natin adlaw yung buntag sa man mao ra man din itong video guys. So gakuan day ko adobo ko og chicken. So may nga adobo guys na pinaugang nga adobo. Tinawag na si KitKat kay nadyo na mas KitKat wala man sa Chris. Kuan guys nga adobo pinauga na ano sa
Diya, napod kay kuan. Pinunuan gihapon kay may gi-request na may nanawag na gahapon guys nga. Ang gawin siya mo. Doon ako naka-order niya. Hindi ako nakapitin. So, kada adlaw dito guys na ay bami. Okay, mamili lang ganahan. So, may gagawin. Hindi ito ang panindag. Ang taman mahurot alas 7. Okay, nga alas 7 media alas 8 guys. Wala pinay tao. Kung ako'y bagong minuron guys, kuan. So, mga ni sa recipe sa dalagit. May mag-pista ito. So, banana meat na guys. Banana meat nga. So, itong mga daan niya mga followers na yun. Mga naman sila. Pero na may mga bagong followers. So, nani siya ginaling sa sunod. Kahilak na kitkat eh. O, sala, mas kitak na mo. Ito sa salas kitkat. Tiris. Ay, sala. Sa tiris. Ready na guys. Display na punta. Ready na guys ang atuhang pansit guys. Lami. Juga yung pansit guys kay mo dyan ay pangitawon sa mga kuan. Yan natay banana meat. So natay kuan. Katunay ng utanaan ni kuan ni si Zach kanang kanang longganisa nga murag kuan nga nabitaw lami kay na siya kay katuwa nakasuway na magud mig luto ana man ang lami nya chicken adobo nya tinunuan guys sa jupa mag-display jud ko dari guys mga size 11 kinakadugayan guys mga 6:15 so ako dari guys sa kuan aplikasada. Lawat pa ko sa diring lugar na guys. Bingaw diri og kuan kay na mo pinaninda dito sa unahan na gamay ra jud diha. Bangara guys to. Kapi naninda dito sa daan. Ja kay nara mo ko sa atbang dito sa eskwelahan. Tapos na ta guys. Kaluoy sa Ginoo. Hey guys, sana humana di ko panin sa guys. Grabe ning kuan kang ugay sing labad. Ida pag humana panin guys kay trabaho ko dito sa Pikas kay naay patrabaho. Nagbuha ko ni jag kanang kuan na tubay guys kanang tawag dito. Bermuda kay naigi pabutang nga bermuda. Pahuway sa kamot guys wa pa ko maghugas kay hindi na, maraming na busy na. Uli nagalis pa paidig kan duty. Lagi kuan pa. Ha? Uy, guys. Naman, pero di kayo dagan. May hangin ba? Ay, unos day ang dagat. Oh. Nano man? Ha? Hindi may magpahag na po. Dito magpahag man di ay. Magpahag man di ay. Na mami bi oh. Mami bi. Oh, ma. Ma. Nandali gawas na dali. Usok ka lagi sa Dante. Hala. Si Dante kay sige bisita bilog sa iyong uyab. Magbanhan na imong uyab ha. Kadapit na nging makailang dong na. So diri naman na sila guys kay di na sila pwede lagi sa kusina. Nagmagabiya mo naman isang isid sa sala kay mahadlo pud ni mapaakan og narabay has diri gagmay. Sig mapaakag has ba. Unya, dali sa ka diri be. Dali mon. Ali, apon. Ali mon up. Ay. Ipa-up sa kunak mo up ba ni mo nak? Limon. Dali sa ka. Minyo sa kami na. Limon. Dali sa ka nanas ate oh. Ah. Limon. Min isa ka hinoon. Ay si Minmin na. Min, love niya Min. Naganta mo sa ilo ni Dada.
Di, tapos po ano, sweetie. Hindi nga brown. Sige, si Kinit. Yagi dito nila. Buwan mo na ako si sweetie. Dali, sweetie. Nili, sweetie, oh. Sweetie! Bawa niya, sige, naglabad niya. Oh, pikas mata pa doon sakit. Si Sweetie din naman gilantaw. Ang pikas mata na sakit ba dari ana, oh. Nagtuo ko, guys, ug ag maglabad ko nung lagi ko nung kanang way kwarta. Diyan hinuon nga nahalinan hinung ko kuan, guys, kanang sudan hurutanan labad gyud pugo. Ako yan na siya. May sila maglabad li ko nung way kwarta. Pero ako naglabad mga hungugay bisag nahalinan ko nahurot kang tinda ba. Nahurot ang tinda nya nakapan narbaho pa jud ko spikas. Sa rin niabot na. Sabi guys sa kuan. Labad jud ang guys mga pila ka adlaw na jud ni. Mimpi kas kuan ra pud ba. Kanida niya na nari na kayo. Oh, water. Ang kuwang siguro ni stove kay mo lagi na tatawad guys mo adto day mig kuan. Mo adto mi og pahuway sa kuryente mo adto mi og bayad mig kuryente. Ang kuryente guys, madyo kay gining bawas-bawas og gamay dis niagi ni abot man tug 2,000 kapin. Ano ni? Ja kay ni palit man kog electric pan nga katong mga kuan ra kay sa kuryente ba. Ilisiro na. Silisir nga silipan. Silipan klipan eh. Nakuan, kusog bita pod. Tugnawon diya pod mig kuan magpatay gali ko usahay kay tugnaw. Diya maro ta guys, daghang kadong salamat. Sa mo din kuan mo ta guys, nga buhi mo jud ta. Payong na ko, masiglang lang tong payong. Hindi na napasagdan niya ang likod guys kay is niya agira bagi ubok ko. Isig di makaduro mag-ubhon kay ka makatug. Nang nagkuha na kong tawil. Uy, gadidi man sila tubig di ay mo di ay nangayog tubig di ay oh. Ana sila oh. Ana. Mao na, giuhaw kay init man di ay. Min oh, hindi pud tubig. Mamalit na pud tag usub og kalabasa kay nahurot na pud yung kalabasa man. Kumuha naman sila mo inuman eh. Diyos, mga batang gamay oy. Huwag sa kong karizot kay grabe nandiyan ka. Kuan. Salamat kay kadyo mambisa mo hang maliwalas na kamuhang kuan ba pamudjit nga na. Ya. Ladyo na kag malakwan, ladyo na kadadto. Para sa una nga nasaray imuhang nga libut-libutan dari guys, kusina ra jud. Kay wala gina kusina ra jud kay sa una. Dari maka kuan na ka. Marikas kusina, luag pud ka adto diri sa gawas na ba. Init kay sa gawas guys. So hadi mo pakit-an sa hang gibuhat dadto sa kuan bi. Sa pikas na ko butang dadto ba nga kuan ba kanang Bermuda. Ano na maguga init eh. May Bermuda dito nga akong gikuan guys ba. Kasi magkayag hangin po din dyan. Init po. Ang batong guys ni kuan na po dyan. Ako mga kamutihan diri guys. Wala ako'y madudag makawungan ni kay kabot ra oh. Nakakadto ko gitanong dari nga kapayas. So nagkuha ko dari og Bermuda. Na may dahang kadung Bermuda dari kay naggarden lagi po ko dari guys agi guys ana pud ni gitang-tang na kay nakuha naman tong atuhang sikwa. So naa na po koy bagong gitanom to ah. So dari ra ko nagkuha og Bermuda guys ah. Nga pahak na siya oh. Ja, nag-try pag ko og tanom guys ug kuan. Ang nasa baldi ba nga kumunggay. So sa mong pakitan dari guys kay wani hanggi trabaho. Kani ding kuan butlunon din ako niyo.
pulunganan kay kinahanglan pulungan na nimong kaning malbiri kay hana man ang gipulungan dis niya ginawa na kag bunga guys so. Hindi siya kabadag bunga basta imong putdan. Dag passion fruit ko dari guys na napo koy passion fruit dari. Napo koy passion fruit tani ang passion fruit to sa likod sa bahay daghang kasug bunga. Kani wala ka adyo maka bunga pero naka-harvest mo bunga po doon. So sa mo pakiton sa hanggi kuan dari trabaho. Grabe nang kainit. Kani siya wala siya pamutla kay arong mutaas siya para malandong kay init mo din ang dapita guys na. Tapad naman dyan may bahay. Pero guys nindot ka dyan siya butangan pa nagkuan. Kaya nindot to. Muna yung gibutangan guys oh. So magpuno pa ko diha og usa kaya ni kadaka. Yung karang kagwapa guys oh, gikan pa din siya og kuan. Kidani at idaday gikan sa Mindanao. Gwapa. Ang jadi apo isa dia. Takot ato dahon. Ang guys, pakita ito guys, grabe ka init. Ngayon po niyang gibuhat tari guys nga kuan oh. Ninglingin na siya guys, saka na. Diba? Saka na siya oh. Palingin na sa diha guys kay ganahan ko pa picture nga na. Saka na siya oh. So maro to guys ang video guys. Salamat ug amping ug ampong tanan guys kay grabe ka init. Sa mo taglabad sa oh. Thank you Lord. Init kayo.